Sa mga ginikanan, bantayan nato ang atong mga anak aron dili maparehas ni ining o sa katuig nga batang lalaki sa Bungaw, Tawi-Tawi. Aksidente kining natusok sa gidulaan nga nail pusher. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Maayong pagkatusok niining nail pusher nga ginagamit sa manicure ug pedicure sa dughan niining usa ka tuig nga batang lalaki sa Bungaw, Tawi-Tawi nga nahitabo adlawng Domingo. Gilayon kining dala sa ospital ug gioperahan sa mga doktor. Ana kini karon sa maayong kahimtang. Matud sa Integrated Provincial Health Office ug Tawi-Tawi Provincial Hospital nga sumala sa ginikanan, wala nila nabantayan nga dunay gidulaan nga nail pusher ang ilang anak ug aksidenteng natusok. Hindi siguro napansin na naglaro siya ng very sharp object na nail pusher. Accidentally, ang nangyari po, natumba yung bata. And then, tusok po yung left chest niya at saka nadala dito sa hospital. Padayon karon nagpaimangno ang IPHO sa mga ginikanan nga bantayan ang ilang mga anak sama sa mga dulaan niini aron malikay sa aksidente. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak. 1 Mindanao.